Good morning, good afternoon. Nanti ay. Okay. Nami sa Pangas. Nga naman eh. Niabot sa Miss Pangas. Dili na dangas ha, Pangas. Hala no? Niabot na may guys sa Pangas Falls. Ngano kang gitawag maning Pangas Falls? Agaw kay wrong spelling. Dangas Falls. Dia. Yan, Pangas Falls. Dagohoy Bilar Bohol. Taas dyan may naabtan. Hala, kusog ka dag tubig, no? Ay, nakaligis og iro. So, kompleto gihapon may guys. Yes! O gagamong madam, wa pa ka naog. Na, madam kag sinina, madam mo? Law ba, tae? Na, nakatunog og tae. O nakatunog og iro. Pwede rin po maligo. Ligo ka nitong burgeras lagi. Hadlo ka man. Hindi ka nalino to. Tama Uy. ito. Parangka. Bro. Hadlok man. Alam ko, suwan nga. Tapos, Ay isuwat nga ang tanan. gusto na. Nana. Nana. Oh. Ikaw ka pura mo. Anira ka buntis. Kaya nagana naman ko. Hara naman dito. Ba na naman. Ano na dito? Mga paslupa. Hala, alam mo dito magpaan. Kailangan mo siya, di makahabulan mo. Kasi mo ka na tigton. Ang buntis, pabilin danhe. Bye-bye. Ang senior, pwede pa man magkapakapa ang senior. Sama dalon nga rin guys. Maghinay lamang ko kay slippery when wet man. Ay, nay cottages. Nay cottage di ay. Nay cottage. Maghinay lamang ko glakaw guys kay lisod na. Hala, daghan naman ng steps. Step 1, step 2, step 3, step 4, step, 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 step. 1, 2, 1, 2, and 2. Hala, tayo naligo po ranger. Mga guys ay naligo. Mura din pa may foreigner dani kaya may mga foreigner dani. Mura pa tag mga foreigner dani kaya may mga foreigner daghan. Ano mga puti, kasi mga apam. Mga itong nilog. Mga apam. Gawa rin sila pisi. Wow. La la buti na lang. Ano sakita? Gibilin pa ka sinilas. Nashoot ko na na. Agay, sakit. Sakit.
Aran danguga day guys. Wow. Hoy! Adaw nakakuan nga rehek aran danguga. Adaw nakare kay dangog. Balik. Maparehon sa kanaong na incredible hook. Nawag mo ranger. Nawag apam ning tiglom. Ha ha. Lukso. Sige, lukso. Pam. Ho, pam. Pam, lukso, pam. Sige, be. Pam, be. Be. Eng, eng, eng. Uy! Ow! Uy! Ow! Uy! Lagi ning day pag ni day ka apam. Hello, gitud pam, kumpati pam. Ianod ka pam, ianod. Hoy, arang kadangog, ikaw ka jud. Namiya ka just ko ano? Kusuga ka just tubig, oh. Nawa, nag-apa mo na nitugpa. Uy. Hala tay bird. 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 Tuwa nag Amerikano, oh, nag kurabit na suwan. Ay, mabagay na to. Saan? Nag-date sila. Sarot! Wala do pag Valentine's Day. Wala, ning kat-kat na. Wala, ning kat-kat na. Ning kat-kat nagputi. Wala. Tanag mga sana all. Mulokso siguro na sila. Tundog agabam. Pam paparam pam pam papara pam pam blalalala. Ay. Dakog binuthan. Sila jud atong artista ron. Dali nga wag ko ang Amerikano.
Uy, tana po duha. Napil na? Lena. Tama lagi duha, di sama to. Ito, nagtako na. Mangil ha? Mangil mo, pasalimpod mo. Ay, kamu duha ka. Mariner ha? Kaya niya, Juan, hindi mo lang yung Tara guys, anong kusog ang tubig ko? Kusog pa si Indong pagmahal. Ang lingawan nila. Okay. Tayo lubot. Tayo lubot. Wala ni Pangas Falls. Karon pa tukudan he. Many hours later. There's no look good. Hunga guys ang yung ilong guys. Nang tibog ukso guys ko na to. Sakit ay. So very sakit ay sa yung tiil guys. Wara kay. Pan man protectionist. Mag-shout out na po ta guys. So, dong magbasa na po ta sa shout out sa mga comment sa atong mga previous nga video nga gi-upload. Unang-una atong i-shout out ang comment gikan ni Ma'am Felisa Taghap. Wow, thank you so much. Ma'am Felisa Taghap. Wow, ang galing. Wow, galing. Okay, thank you. Thank you so much, Ma'am Felisa Taghap. Second shout out guys. Second comment. Ate Labihay Luya. Thank you so much, Labihay Luya YouTube channel. Okay, don't forget to like, share, and subscribe sa YouTube channel ni Labihay Luya. Okay, galing. Okay, thank you, Ate Labihay Luya. Another shout out. Thank you so much. Agnes Acaso Ranili Duyog. Oh, happy Valentine's Day, sir. Oh, happy Valentine's, sir. Okay, happy Valentine's Day also. Agnes Acaso Ranili Duyog. Another shout out, guys. Thank you so much. Another comment. Thank you so much, Nakors Channel. Okay, daghang salamat, Nakors Channel. Don't forget to like, share, subscribe sa YouTube channel ni Nakors. Kanindot sa tingog. Salamat, Nakors. Okay, another comment gikan ni Agnes Acaso Ranili Duyog. Request ko, sir. Unsa may imong request, Agnes Acaso Ranili Duyog, kay atong suwayan ug kanta. So manay mga comment gikan sa atong upload nga atong song cover sa isip ko. Okay, so maaari ta sa laing laing mga comment sa laing video, laag na mo ni Florami. Okay, dudaghan eh. Thank you so much, Sir Marcelo Castañares. Murasad na sa Uslob Junjun's TV kita ko vlog. Robe, mga anad pod. Oh yes. Mga unggoy daghan kaadyo. And again, daghang salamat, Sir Marcelo Castañares nga naa sa Tagbilaran City, Bohol, Tagbilaran City. Another comment from Ma'am Felisa Taghap. Thank you so much. Love. Thank you so much, Ma'am Felisa Taghap. And also another comment gikan ni Bogi Adventure. Okay, yes. Watching po, idol, full support daming unggoy. Idol sa lugar yan. Idol, taga Bohol ako pero hindi ko alam yan lugar na maraming unggoy. Ingat mga idol. Salamat po, sana mabisita mo rin ang maliit kong bahay. Salamat uli, idol. Okay.
Oh, yan. Unang-una. So, first and foremost, ako nang nasuklian, nabalikan na nato at nang na-subscribe ug balik. Nabalikan na nato og subscribe ang imong channel Boogie Boogie Adventure. Nag-comment ako dito. Ginamit ko ang akong Jujun Oliver nga YouTube channel. O kaning lugar dito ni sa Bilar. Daghang mga unggoy dito sa Magsaysay Park. Okay, particular sa Magsaysay Park. Sa ubos na ang lugarita swimming pool. Okay? Again, daghang salamat Boogie Boogie Adventure. Another shout out, another comment from Pamilyang Laagan channel. Okay, daghang salamat agaw. Ang akong agaw, Pamilyang Laagan sa channel, PLC. Don't forget to like, share, and subscribe sa YouTube channel ni PLC, Pamilyang Laagan channel. Another comment, gikan ni Nanay Basing channel. Okay, usa po ni sa itong mga amigo nga taga-Alicia ni guys. Ingat kayo. Okay, don't forget also to like, share, subscribe sa YouTube channel ni Nanay Basing. Another shout out gikan ni Idina Cañete. Thank you so much Ma'am Idina Cañete. Okay, ang jud ni John buntis ko na siya. Okay, daghang salamat Ma'am Idina Cañete. Another comment gikan ni Agnes Acaso Ranili Duyog, watching from Del Monte. Okay, ito ani siya sa Qatar, Doha, Qatar. Another comment from Marcelo Castañares, lingawa na Junjun TV. Ay, okay, super lingaw ka adjo. Another comment, another comment gikan ni Labihay Looya. Yes, thank you so much Labihay Looya. Ati Labihay Looya. Ikaduhang balik nimo din Sir John na. Dili kasapa ko kanha. Kadto pa jud ko kanha danang ko ana. Mo nang na-miss ko sa mga unggoy kay daghan agang mga kaliwat dadto. Ay kadaghan baday nila. Oy 50 kapin sila ka buok. Another comment also gikan ni Agnes Acaso Ranili Duyog, unta malak makalaag ko diha palagi ko paala. Palaaga ko sir. O pohon anig uli nimo pohon Agnes Acaso Ranili Duyog. Okay, so mo to yung mga comment na to gikan sa lag naman purami. Yan. Diya pa ilaing comment gikan sa katong dilang ikaw. Thank you so much Johani Coriba, mubu araman niya. Oy, okay, mubu ra jud to kay ko araman to re kanang sa to nga video naka basta kay ko ana to short video ra to. Another comment gikan sa Exchange of Heart nga video. Okay, daghang salamat. First comment is Ma'am Feliz sa Taghap. Thank you so much. Heart. Daghang salamat Ma'am Feliz sa Taghap for always watching kada upload na to na dyan ni si Ma'am Feliz sa Taghap. And also thank you so much Johani Coriba. Pakpak ya jawit pud tayo ya. Sige, mag-jawit tapo nga og nay lugar. And sa wa pa ka subscribe sa YouTube channel ni Johani Coriba YouTube channel, i-subscribe na to si Johani Coriba, i-like ug i-share ang iyang mga video. So, din na lang ta guys, kay murag nahumanaag na tong shout out ang atong mga dapat ipag shout out. So mga na lang ko thank you so much ninyong tanan sa karon nga pagsuporta ni Jujus TV. Og sawa pa mag-subscribe, palihog og subscribe, sawa pa maka-like ug share sa tong mga video. Kung ganahan mo sa tong mga video please pug ko og like ug share arong malagahan pud ta. Unsa ayaw kalimti pagtan-aw sa mga pahinomdom kay jawat sa mga mamisos puhon. Ayaw skip ang atong mga pahinomdom. So mo na lang ko daghang salamat and bye bye guys.